Hayusin yan Freedom Board og sa tanang mga naminaw karon. I'm Kate, anakoy boyfriend. Jan iyahang name. I met him summer of 2015. Barkada siya sa kong barkada. Gwapo siya, promise. Taas og ilong, then may dimples. Ni-graduate na siya as BS Ed. So mga to, exchange numbers me. Nagka-text-text, dayon nagka-getting to know each other me. Until pag February 14, 2016, nagkakami. Okay biya ang mga relasyon. Sweet siya, then gentleman. Wajud ko magmahay nga nagkakami. As in happy kay ko nga siya ako nauyab, and I'm wishing nga unta siya na. Sumoto nga mahibong man ko ba nga basta mag-date bitaw mi, mahunong siya galit. Parihas atong sa Santo Niño. Nagpa-picture ko sa Magellan's Cross. Nahibong ko nga nahunong lang siya galit. Anak ko nga, ngano ka? Muana ra pod siya, waoy. Unya sa sunod na pod sa Ayala Grass, nagpa-picture ko nga to. Mahunong na pod siya. Medyo na-bothered na ko. Sa moto, nga mangutana Japon kog naon sa siya. Muana ra siya, wa Japon. Unya tipid kayo siya smile. Halos tagalaag na lang ganina mo, maingon ana siya. Sa moto nga pagka first month na mo, I sent him a very long message. Message nga happy kay ko, and I express jud nga love jud kayo nako siya. Nagpaabot ko sa reply. Then after 1 hour naka-receive kog message gikan niya. Excited pa kay ko. Nya pag-open ako, happy first. Then smile nga emoji. Nakaanak ko nga, maura. Wa man lay I love you or kiss emoji man lang. I felt bad pero wa na lang nako panumbalinga. Pagkaugmaana, gihatagan ako siya ring. Iyahang gisulob sa iyahang left ring finger. Di ako nakabantay nga na siya stainless nga ring sa right ring finger. Anak ko niya, ngobuan na. Diha lang isuot ang ako ang gift nimo. Ana siya nga ayaw lang. Diri lang ni. Di isa ni nako hubuon. Motong nagwonder ko pero wa na lang nako panumbalinga. Magatuan ko sila ha pero way mahitabo namo. Bisag gustuhon pa nako. Kay dili man siya. Sige lang siya gahag nako hangtod sa makatug ko. Natoy one time nga nag-headset to siya nga natulog. Gitanaw na ko iyang iPad. Amnesia iyahang gipaminaw. As in repeated jud. Maura sige ang gipaminaw niya. Moto nga nakaana ko nga mao to iyahang favorite song. Then pagka April ato, nauli iyahang mama gikan States. Ana siya nga kuyog daw mi sa airport. Kay sugato na mo iyahang mama para daw ipailaila ko niya. Sa dihang nanami sa may Mactan Bridge, ni text ihang mama nga naa na daw sila sa SM. Papason siya. Wa kay bawhiyang mama nga kuyog ko. So mao to, nga pag-abot na mo sa SM, nidiretso mi sa usa ka restaurant kung asa ni kao niyahang mama. Pag-abot na mo, naay ka istorya nga girl iyahang mama. Pagkakita niya sa girl, nahunong akong ihab. I can sense nga he felt uneasy. Mao to hasta ang girl na shock pud ba. Ana ang girl, nga naaday sila ma, wa man ka mag-ingon. Ana pod iyahang mama, nga wa ko kay bawo nga iyahaday dadon iyahang uyab. Mao to nga naintriga ko kung kinsa to siya. Mamanggod ang tawag niya sa mama ni Jan. Asin ako ang uyab, wa jud mahimutang. Pareho silang duha nga gadoko-doko lang. Nakabantay ko sa kamot ni girl. Pariha silag sing-sing sa kong uyab. Kato bitaw ang stainless nga ring. Mao to. Kusog na kaayo ako ang gut feel ba nga murag na ako'y wala mahibawi. So after siya nahitabo, gihatod na ko niya sa moa. Then I asked him kung kinsa to siya. Ni-smile na siya and kissed me unya nanangid siya nga muli na siya. Nadismay ako kay I left unanswered. Pagkaugma ato, niduaw ko sila ha. Gi-welcome ang pod ko si ihang mama. Natog pa daw si Jan.
Sudlon lang daw nako sa kwarto. Pagsulod nako sa kwarto, natuog pa siya. Nidol ko sa hidaanan og nilingkod sa kilid niya. Nako'y nalingkuran. Nagkulob nga picture frame. Gitanaw nako. Ambot ba kay wajud ko kasabot sa kuang gibati ato. Basta ni kalitlag tulo ako ang luha ato nga time. Ang nasa picture frame kay siya ug kadtong girl. Dinaring niyang cellphone. Nainanawag. Ano number? Akong gitubag. Babae. Ana siya nga. Kuya, naa si mama? Mitubag ko nga kinsa ni. Mitubag siya nga si Dayan. Ikaw? Mitubag ko nga uyab si mong kuya. Dan miana siya. Ngati siya niya. Ikaw na? Nahunong ko. Ana ako di ko si Shania. Nangay siya sorry na ko o niya ni okay ra ko. Manawag lalo siya balik mauto nga gipawong niya ug akong gikuha na ko ang number siyang sister. Nagsige na jud og tulo akong luha ato. I put the frame back to its place para di niya mahalata nga nakakita ako. Nigawas ko og nag-CR. Dito ko nihila ko pero kana ganing hilak nga walay tingog. Walay sound. I fixed myself kay basin mahalata ba. Timing sad nga nanuktok si Jan. Pagabli nako, nisugat sa kong mata iyang hubag nga mata. Murag naghilak jud siya gabi eh. Nihot akong dughan. I held my tears back. Kinsa day iyang gilakan? Si Shania? It's really hard to pretend like you don't notice something's wrong. Pagagabi na, nanawag ko siyang manghod. I asked her to tell me everything and I found out nga manag-ex-di si Jan og Shania. They've been together for almost 7 years. They were a perfect couple daw. Nagkailhanay na daw ilang family. She even told me their mansary date. As in naghila ko wal naminaw siyang ipangsulti na ko. Daan ko palagi nga naa jud sila'y kaagi. Pagka May 1, Labor Day to, niadto ko sila ha. Then niana ako niya nga adto ko matulog. Ni okay lang pod siya. Ang ako adjud nga purpose nga nung adto ko matulog kay gusto ko makaibaw kung in love pa ba siya kang Shania. So around 1 a.m. nakatug na siya. I opened his laptop. Ang picture sa user kay kaming duha. Moto ako ang expectation kay ako ang name ang password or ang mansary date na mo. Pero invalid man. I entered his birthday or his favorite song pero wajud. Ambot lang po unsay nisod sa kong nahuna nga itry ang name siyang ex hasta ilhang mansary date. Then na-open iyang laptop. As in nagkurog ang akong kamot ato. Nitanaw ko siyang FB kay wa man nalog-out. Tanaw ko sa album, na ako'y nakita nga album. Akong pinangga. Naka-only me ang privacy. Nitanaw ko niya nakita na ko dito kung unsa di ay sila ka-happy. Makita na ko sa pictures nga malipayon kay siya. Lahi rajud sa mong pictures. Makompare bitaw nako nga mas happy sa picture nila kaysa namo. Naay mga screenshot adto nga gisend niyang Shania. Mga mansaries o anniversaries nga mga message. Sige nag-agas akong luha sa mot nga nakakita ko og pic nila nga pareho nilang gisulob ang couple ring nga until now sulob pa nilang duha. Kita og picture na ngadto sila sa Santo Niño, sa Ayala Grass, sa Pungko-Pungko. As in wa monday ko katunga sa mga memories nga ilang nahimo. Moday mahunong siya. Nadtuan naman day nila ang amuang nadtuan. Then pagka May 16, nakikita ako ni Shania. We talked about Jan. I asked her kung love pa niya si Jan. Ana siya nga, pumuana ako oo. Unsay bation nimo? Wala ko nakatubag, nahilom lang ko nga nasakitan niya kahilakon. Ana siya nga,
Ay kabala ka. Di na ko siya bawion ni mo. Naglikay naman ko. Ako siyang gitubag nga. Mag-unsa man ang kami. Pero ikaw naa siya huna-huna. Nahunong siya. She asked me why daw nakaingon ko ato dinisulti ko sa na-notice na ko. Nitulo iyang luha pangingon nako nga wa pa hubuan ni Jan ang singsing nila. Hanapot siya nga wasad niya hubuan nga ring nila. I asked her unsay reason sa breakup nila. She said third party daw. Nabisi na siya sa work dinaay kay ring-iring daw si Jan. I asked kung naabay na hitabo sa kadtong babae ni Jan pero ana siya nga miana daw si Jania nga wa daw unya di siya motoo. Ingon ana jud daw ng mga lalaki basta naay magbiga-biga mo patol daw dayon. Ako ang gi-defend si Jan ato. I told siya niya nga wa manggani ko niya hilabti nga 3 months na mi. Then na speechless siya. I told her nga feeling nako na pay feeling sa kung uyab niya. Di siya motoo. Then I asked her kung makibalik siya. Dawato nimo. She said, ngambot lang. Then she cried. Then I cried also. I know nga lisod ni akong buhaton. Pero I know I have to do this. I made a deal. Basta love pa siya ni Jan og mas pilion siya. I will set him free wholeheartedly. But if mas pilion ko ni Jan bisag love pa niya si Shania, I'll take the risk to do everything para makalimtan niya si Shania. At first di siya musugot pero kadagayan ni sugot siya. I also told his sister about this and she asked kung kaya ba nako. I said, kaya lagi ni nako. Moto nga nagkita min tulo. Ako, si Shania ug Dayan. Pagkita nilang duha as in nagginaksanay sila. Close jud bitaw kaayo sila. Niya ako, murag pakapin lang sa istorya. Unya after nila magkumustahay, we made a plan. Inig-birthday daw sila ang yaya. 15 years nga nagsilbi sila hamo ng birthdayhan jud. Dayon i-invite si Shania, din ako daw. Adto ra sa kwarto ni Dayan. Di daw pwede makabaw si Jan nga naa ako dadto. After na mo magsabot, nakikita si Jan ako. As usual, mangaon mi. Mananaog sine, bisagway lami ang story. I cried silently sa sinihan kay I know nga puhon wa na siya sa akong kiliran. Until pagka-August 6, birthday na silang yaya. Nangadto mi San Fernando kay naman daw ilahang province adto. Gikulbaan ako ayo. Gikulbaan ako sa mga posibilidad nga mahitabo. Pag-abot namo silang balay, diretso dayon ko sa kwarto ni Dayan kay on the way na daw iyang kuya, kuyog iyang parents. Around 6:30 PM, nagsugod na og celebrate sa birthday. Unya ako, nara sa kwarto. Hatdan landaw og pagkaon. Naana daw si Shania. Nagkita na daw si Shania og Jan. Mas isamot na akong gakulba. Mga alas 10 kapina sa gabi. Ana si Dayan nga naa daw sa sala sila Shania og Jan. Sila na lang daw duha. Kay natog naman daw si Yaya hasta iyahang mama og papa. I told Dayan nga gusto ko makadungog silahang gistoryahan. Gitextan si Shania nga manawag si Dayan pero di lang i-end ang call para makadungog mi. When Shania asked him nga love pa ko nimo, gipaminaw jud na kog tarong. And then he said niya, sobra. My tears started to fall. Usa na lang ako ang gipaabot nga pangutana ni Shania. Then miana si Shania nga naaman kay uyab. Di na ta pwede. Then he said nga, kaya na ko siyang biyaan para lang nimo. He begged para lang magbalik sila. I ended that call. Enough na to akong nadunggan. Pwerte dyan akong ihilak ang si Dayan ni comfort na ko.
I told her nga muli nako. Pero she insisted nga ugma na daw kay launa na sa kadlawon. Nakatulog na lang kog sige hinilak. Pagmata na ko pagkabuntag, kana ganing feeling nga wala na siya. Nihilak na pud ko. Mga around 5 a.m. nilakaw ako. Mintras natog pa si Shania andyan. Natog si Shania sa kwarto ni Jan. Bisag naan ako sa bahas, nagsigi lang gihapon og tulo akong luha. Pagagabi ana August 7, 7:43 p.m. Mi text si Jan ako. Ana siya nga pwede ba daw mi magstorya. Nakaingon ko nga mao na jud ni. Putlo na namo ni. Nakita mi sa Yala. Nagstorya mi sa Yala Grass. Then mao ni amo ang convo. Small talk ra jud. Ana siya nga nako isulte. Nangutana lang pud ko gud sa man. Mitubag siya nga bahin nako. Ug misumpay ko og ni Shania. Natingala siya. Ako siyang gingnan nga kahibaw ko tanan man. I was there when you begged her to come back. Natingala siya samot. Ug ako siyang gingnan nga I'm giving you back to her. He held my hand. I knew it will be the last nga kuptan niya ako ang kamot. Then he said sorry. He said he tried but he really can't replace Shania in his mind and in his heart. I said nga nakasabot ko. He hugged me. Very tight. Anihilak na ko pag-ayo kay kipaw ko nga pagkaugmaan eh. Wala na. Wala na ni tanan. He kissed my forehead and kissed my lips for the very last time. Then he said, "Thank you for giving me back to her. Thank you for letting me go." So kada to wala na may communication. Fresh pa jud kayo na ako ang tanan. Sakit pa kayo una-unaon. Nahimo ra kong instrument para magbalik sila. I fixed him in a way nga gibalik na ako ang missing piece niya, which is not me. But Shania, dari na lang ko kutob. Salamat kaayo sa pagpaminaw sa akong maoy nga kaagi. Unta ma-okay na ko. P.S. Now I know why siya kay maminaw og amnesia. Karon, I'm the one who's listening to it. Mga Cayucinian Freedom Board, mao ka na ang confession ni Kate. Ug karon atong basahon ang response gikan ni Jan para kang Kate. Para ni sa babayeng nag-send sa I wish that I could wake up with amnesia. Dear Kate, I don't know kung asa nakakaron. Wala ako kay bawoon sa bagong FB nimo since gi-deactivate nimo tanan nimong social media accounts. Mao na lang ni akong paagi para mabasahan nimo akong message nimo. I know Kate, nasakitan ka. Nasakitan ka cause I chose Shania over you. And I am really sorry about it. I really thought nga naka-move on ako niya pero wala pa di ay. I thought 2 years was enough for me to forget her but I can't. I thought kaya na nako mag-love og lain pero di man di ay. Gilove di ka Kate. Gilove di ka pero mas love na ako siya. I'm trying to be a good boyfriend to you but di man yun na ako makalimtan si Shania. She's my life. I gave all of me to her and spent 7 years for her. I appreciated all your efforts, Kate. But I can't pretend nga di na ako siya mahinumduman. We have a lot of memories. I know nga bati paminawon pero sa dihang naabot ka sa akong life, mas na-realize na ako nga mas love yun na ako siya. Sorry, Kate. I didn't mean to use you for my realizations.
I'm really sorry. I'm sorry, Kate, sa tanan-tanan akong nabuhat diyan nimo. You're too kind, Kate. You deserve much better than me. I'm sorry for being the guy who broke your heart and crushed your soul. I'm sorry for being the guy who let you down. I'm sorry for being the guy who can't even love you more than you did. I'm sorry for being the guy who made you cry and for being the reason for your sleepless nights. I'm sorry for being the guy who wasted your time. I'm sorry for not loving you the way that I love her. I'm sorry for every mistake that I did, Kate. If I could turn back time, I should have never courted you para di naka masakitan ron. I wish, Kate, nga mapasaylo pa kanimo. I wish you can find a man that can love you even more. I wish all your happiness, Kate. I hope you won't close your heart, Kate. Learn to love again. Till we met again, Kate. You're our angel, Kate. Thank you for fixing us. I will never ever forget you. Your ex, Jan. Mga Kisinian Freedom Board, mao kana ang confession ni Jan para kang Kate.